Lalaki patay sa pagpamusil karon lang yung hapon sa Dakbayan sa Talisay. Si Nico Serino adunay live update. Nico. Yes, Bob, patay sa pagpamusil karong hapon kining usa ka lalaki didto sa Dakbayan sa Talisay. Pasado alauna karong hapon nadawat sa Talisay City Police Station ang alarma diha sa Barangay Tangke. Sud kini, Bob, sa usa ka abandonado nga balay sa may Sitio Salvador sa maong barangay. Napalga na lang nga wa na kinabuhi kining usa ka lalaki nga mulupyo sa maong dapit. Hangtod ning mga orasa wa pa nailhan ang identity ning maong lalaki sanglit wa say nagpuyo sa maong Pinoy-anan. Dunay residente sa ibabaw nga bahin sa maong balay apan matud pa wa sad kini atol sa pagkahitabo ug padayon pasab nga gitino sa kapulisan ang identity ning maong tawhanan. Na ilhan ra siya sa mga mulupyo sa dapit sa Angga nga Jeboy, matud pa taga lungsod sa Minglanilla. Nagpaabot pa ang kapulisan og dugang mga impormasyon kabahin sa biktima, partikular na sa background ning maong lalaki. Doon na si mga kabhang sa armas nga napalgan sa crime scene. Hangtod ni mga orasa padayon pa ang investigasyon sa kapulisan sa pagtino sa identity o sa motibo ni ining maong pagpamusil. Back. Thank you so much, Nico Serino, sa imong live report.